Gibutyang sa City Treasurer's Office sa Nagpadagan sa Lapu-lapu nga wa Magtakdo ang gideklarar sa kompanyang Jinching nga sa gidaghanon sa mga tao nini sa aktual nilang operasyon. Siluan meron din sa follow-up report. 2017, unang mikuha og business permit sa dakbayan sa Lapu-lapu ang Jinching isip usa ka outsourcing company. Mideklarar kini og 600 ka mga empleyado apan atol sa pagsusi sa Joint Inspection Team may laing 1,000 pa di ay kini ka mga empleyado. Karong tuiga, subli kining mikuha og laing business permit alang sa online gaming operations sa 5 ka andana sa maong gihapong edipisyo. Apan sa gihapon, wa mitakdo ang gideklarar sa kompaniya nga gidaghanon sa ila mga tao. May 211 pa ka mga empleyado nga wa madeklarar. Sa pagronda sa mga sakop sa CIDG7 sa naasoing kompaniya niadtong Sabado, diin nasayran nga 12 ka andana di ay ang giokupahan sa kompaniya tungod sa kalapad sa ilang operasyon, subling mususi ang City Treasurer's Office sa Jinching. Ang among apas gud pila ilang total gross for the whole building. So mo ginamo ang pagbase sa tax dili gid by kuan by floor. So doon na po tayo lahi nga inspectors para gid mo tan-aw gid pila gid ang dapat nilang gross kung sakto ba gid na ilang i-declare. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa telephone interview kagahapon, mibutyag nga ipahamtang sa dakbayan ang mga penalties nga kinahanglang bayran sa naasoing kompaniya. Base sa report na ang ilahang gi-declare is ubos kaayo no sa actual gid nilang operation. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.